Isi paagi nga maminusan ang street flooding sa General Santos City labi na karong tig-ulan usa ka grupo sa kalalakinan nga vloggers ang midiskarte sa pagpanglimpyo og kanal sa mga kadalanan sa syudad. Matod sa LGU Gensan, ang mga aktibidad magsilbi daw unta nga eye-opener sa katawhan kalabot waste management. Ato kining sayron sa report ni Efren Mamak. Kung asa dunay mga baradong kanal sa General Santos City, posibleng didto sa makit-an kining usa ka grupo sa kalalakinan nga ang misyon maglimpyo og kanal. Sila ang magsilingan nga vloggers nga taga Barangay Mabuhay sa Gensan. 7 sila ka miyembro kansang advokasya malimpyo ang mga kanal sa komunidad. Matud sa leader nga si Jeric Paul Galan, nagsugod ang ilang sagip kanal activity niadtong March 31 pinaagi sa paglimpyo sa baradong kanal sa Barangay Mabuhay. Wala matud pa niya damha nga mupatok sa netizens ang ilang video kung asa buwis-buhay nilang gitanggal ang mga nagabara nga basura sa usa ka drainage nga dunay kusog nga hagros sa tubig baha. Pag content na mo ito sir nga wa mi kabalo na ni baha di ay. Mo tong dito ni boom among videos nalipay lang mi ba kay tungod sa dagan na appreciate bitaw sa among ginabuhat. Kadako din among kalipay day sa among ginabuhat. Ang maong aktibidad, tubag matud pa nila sa panawagan sa LGU, kalabot pagtinabangay sa pagpanglimpyo sa komunidad. Sumala sa LGU, dakong tabang ang ginahimo sa mong grupo sa paglikay sa street flooding, ilabi na kung ting-ulan. Although ang uban maingon nga unsa man basin sa for the sake of contents or what lang na, but no, ang atong ginatan-aw dira nakita nato ang pagpaningkamot sa mga generals lalo na mga kabaton-unan. Gani ang ginahimong aksyon sa maong grupo, magkapamatngon unta sa katauhan kalabot waste management. Kani siya ay opener pod sa atong mga barangays, opisyalis man o sa mga katauhan. Okay, kaning mga basura nga ginakuha sa mga bata o sa mga volunteers nato, gikan ra pod na dira nga area. Why not mao nang atong ginaingon nga sa pagikan padaan sa atong panimalay, no? Ato nang diya pay puso na nato isegregate nato. Apan nagpahinumdum ang LGU nga unahon gyapon ang kaluwasan dungan sa paglimpyo sa komunidad. Abli matud pa ang buhatan sa paggiya ilabi na sa paghandle og basura. Ilang giyawhag ang mga mutabang sa paglimpyo nga magsuot gayud og personal protective equipment. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.